Kay medyo naipit man ta sa atong padagat adventure. Ha, magpasuba na punta parikoy. Mga river foods na po atong tirada diha. Kisi-kisi ang uwang. Speaking of river foods, dili gyud na mawa ang tilapia diha. Ug kay naa man lagi ta sa suba, kisi-kisi po atong banak diha. Murag gisaw ang tawag ani sa uban parikoy. Bawo ka kung say tawag ani sa inyo ha. Kusgana isda ay. Tara ko ha. Nila. Ug kay gigrasyahan man lagi mi. Automatic na po na atong sinabaw, kinilaw, aw impas na po tong bahaw nga bagong dinungag. Ano? Name tayo. What's up mga parikoy? Maayong buntag udto hapon kaninyong tanan diha. Unsa siguro man tag helmet ani? For today's video mga parikoy, mag-adventure na punta. Adto na punta sa suba. Kay nagpadagat man ta pagniagi. Dugay kay naabot ang mga kagwang naabta na tag gabi. Ug naa dapat ay bagong kauban si Pre Amil Racho. Nidagan din ning pagkakapitan parikoy diri sa Saling Balilihan. Sa mga taga Saling diha, sabaw na mo. Buotan kay mga parikoy. Ug before mi moadto sa among destinasyon, magbait sa midaan sa among mga pana. Kay medyo dumpol ang mga parikoy. Angay, murag dili na ni makadutog tilapia ba. Ug kay andam naman ang tanan. Unya medyo gabi na po. Muadto na may parikoy. Let's go! Before day mi moabot sa suba, muagi sa miglisod kay nga daan parikoy. Grabe day ni kapangpang. Wala pa jud kagunitan. Kung lisod kay tong adventure na mo sa Valencia, mas lisod din siya parikoy. Ingana kahabuga ang among naugon. Pero nothing to worry. Kay dili man na natulok suon. Buing na. Adto tas daplin parikoy. Mangita tag mga ugat-ugat. Giit sa nalang po na kuguna akong sinilas para dili ta madalinas. Kay medyo dangog parikoy kung magsinilas ka. Grabe lisura dana ay. Pakos ganay na po Guardian Angel lisura ay. Usa ka ba no? Paganisan paningon tag mayon, ligo lang. Ing ana kalisod ang among adventure. Dili na sayon parikoy. Sayon ra na tanon sa vlog kay na-edit naman. Pero katong mga nakauban, mahimahay ay. Og pagkataon-taon, kaloyan ta sa Ginoo nakanaog na gyud ta parikoy. Kanaog na gyud sa boss nga save. Salamat Lord. Magpahuway sa mi kadit parikoy. Unya mo sab na pod mi tad-taon. Samtang gapahuway mi diri likit-likit sa silag lumboy. Lumboy tirada, pinadungkoy ba. Looyan ang usa ka kauban na mo eh. Wala pa gani kasaom. Buling na kay glubot. Angaw. Diri nagsugod na daymi panaw. Unang kuha na to diha kaning tilapiyang kilawnon. Mikos-mikos kaw niya ron. Og diri sa unahan naa may nagpakita nga uwang apak sitang kagwang nganong nagpakita usa nung river foods. Og diri another kilawnon na pod parikoy. Kisi-kisi oy. Og diri sa unahan nakakuha day pod ang atong umaabot nga kapitan diri sa Saling. Kisi-kisi ang gisaw parikoy. Kare pod ako nindot kani sa paa parikoy. Daghan kay sud. Bukol na pod ang tilapia. Nadungagan na pod atong kilawnon. Ug kay gigutom naman lagi ta. Una ta kit-kit. Akan ni uwang na pod parikoy. Ayay ni sa step man to ana ni feed away na noon. Dugaya pod katira Og dire sa unahan abi na kung unsang isda nga dako kay parikoy. Sus janitor man day oy. Ako na pong gipana kay dako naman kayo. Nya lami man daw ni sugbaon ning Usminggi TV. Pero dili ko mukaon ani. Kay ang trabaho ni janitor man mao bitong gikapoy pa na kay gikan pa na gamap. Og diri pa sa unahan nakakopog gisaw si parikoy Jijim. Dako na pod parikoy oy. Lami ara ba sa bawan Og diri na pod sa unahan kadaghan bag unahan nimo. Ara gud pagbuot diha. Nakakopog gisaw si Minggoy TV ug kaning usa na mo kakauban. Nakalimot lang ko kung sa iyang pangan. Naka-upload na day pod si Minggoy TV sa iyang vlog. Kung magtan-aw ninyo ani parikoy, adto na pod mo tan-aw sa iya ha. Daghan pod siya kuha diri kaluhagan ba ning isda puksit. Ay nalagdagan diha. Kay di ka kay sa kompana. Di ka na ni bunggos per gun. Kamay ka lagbas. May gani patay na. Unya kay nakakita mo lagi tag hulwan diri sa unahan. Ato na pong gitirahan. Medyo dako-dako na pod. Pwede na isugba. Di ara pod si Besio. Galag-lag na pod. Laagan na ng iro ay lakaw nga itong lakaw. Okay, daghan naman lagi sila kuwagis. Nya sakto kayo kay naman nagpagkita dire sa unahan. Aw ato dahil gitirahan. Bukol. Kisi-kisi na pod parikoy. Kusgana isda ay. Paragyo ko siya. Nindot ni sa paa parikoy ba. Daghan kay gisaw agatag sarap pod ang duha Mga dagko-dagko na pod. Piti na pod ang sabaw na to ani unya. Og diri ani tawas na day may parikoy. Kung kapoy mangani kayo ang pagpanaw, mas gikapoy ni among kauban no. Siya gada sa tanang bitbitunon. Salamat kay Dula. Bugat jud kay na ba. Og mao na din ang tanan namong kuha parikoy. Grabe daghan na sa gisaw oy. Di apag gyud Tara ko ha. Nila. Kaning oras sa alas 12 sa kadlaw na din ni parikoy. Mao dali maghinlo diha para makaluto na mi. Amo pong gisugog dahon sa saging among kauban. Sus ang kanahan. Usa man gyud pod kapunuan. Nah, kasabaan gyud kas unggoy ana ron. Imong gihurot. Unya gabi naman lagi kayo. Maong magluto na mi. Music Maestro. Sabihin nila ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Tay sabi, kuyog man day namo si Dungkoy. No. Sasambahin
Mekos-mekos na yan, Ensan. Kamayan mo na yan, Ensan. Musain mo na yung sili. muling iibig pa. Maging sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin natin. Okay, napastada ng tanan pare koy. Ay. Og syempre before ta mga on, matik na manalangin sa tadiha pare koy. Pasalamat ta kanunoy sa Ginoo. Kaysa iyahan ni ang tanan, ang atong puhunan ra ani, ang pagkugi lang. Amen. Abhab naman pare koy. Grabe, nambok na tanan. Kawat ba gari boso? Oh, dara. Palaw ka ka. Kau pergi. Oh, lagi. Unang salas kapitan. Kadol kay kinhago ano ka? Sa bawah. Ano. Namit tayo. Bawah. Kaun sata kaun. Ito na yan, Ensan. Bugas ba? Ngita eh. No. Sabaw gamay deh. Pare amin takso. Amen. Live man. Atod to. Pandeng. Mingaw uy. Tak yang tubod ng babaw lagi. Ano. Ya. Tekan dari mana? Bagan. Murag. Anu. Init. Yeah. Kisi-kisi na pong agi pare koy. Grabe lamias kaan ay. Salamat kay Lord. Tuloy naman lagi. Busog na. Way tubig, way tuba. Wa.